Mao na day ni ang parto katong niuli mi sa among bukid. Nanguha lang day mi og santol ani kay lagi day magdala mi padulong sa syudad oy. Kay sa syudad man gud day no, kung paliton nimo ang santol day, hasta pong mahala ang kilo. Mao na puslan man day nga nami diri sa bukid nya namungam ning santol diri sa among kilid sa among balay, mao nang nanguha mi. Nagsuhol ko pasaka day kay lagi day sa sige na kog hangad day, ang santol wa jud nahulog, please lang. Bitaw oy, dugay na kay ko wala kakaon day og santol nga Bisaya. Kay lagi day ang makaon ako kasagaran diri sa syudad day kay santol nga English ba. Bitaw oy, lami magutong santol sa bukid ay no, kay kana magudong santol sa bukid ay mao daw na ang native nga santol or mao daw na ang santol day ba nga Bisaya. Ay daday, pati santol day day na among sa kabisaya, please lang. Pag humana mo panguha og santol day, mo na niinom ko og tubig sa butong day kay lagi day giuhaw ang bitin oy. Kay kani man gud nga butong day kay lami kay ni day, kay lagi bagukain kuha ba. Unya ni duol sa ko ni Paderlan ni day kay lagi day ako siya giputan og gigutom na ba siya. Unya sayo na ba kay na motubag si Paderlan sa kuha day no, ning ana siya day nga wa daw siya gigutom. Pero ang tinuod ana day, gigutom na na ang tigulang day kay lagi day alas 10 na sa buntag day wa pa siya pamahaw. O di ba day, inana ka bakakon si Paderlan. Kay pati ang bitong kay Paderlan day ihang bakakan day nga wa daw gigutom. Bitaw oy, nalipay ko nagtanaw sa akong piso day ba kay ining mga panahon na day grabe kalingaw oy. Kay lagi diri sa bukid day pag muuli mi, daghan kay kadula nga ako ang piso mo nang malingaw jud siya ba. Pero ang ending ana day no, kay dili na na gusto muuli diri balik sa Iligan City. Pag isulod na namo na sa sakyanan day, grabe na kay muhilak day, maranamig nangidnap nun og bata. Anyway day, gilutuan na din ako sa Paderlan og sabaw no kay para daghan siyag makaon ba. Muna day ang anak niyang buotan day nagdadali intan og luto oy. Kay ang gusto mo gud ako day no nga daghan makaon si Paderlan ba. Unya ganahan man gud kay na siya mukaon day pag naipirming sabaw bitaw. Muna ang piling gwapa niya nga anak day nagdali-dali og luto. Ay mao jud na ginaingon day no nga swerte kay si Paderlan ba nga nakaanak siya og buotan pareha nako, ay charot. Bitaw oy, kani pa jud akong lutoanan day no kay grabe ka gamay mo na nagawas-awas ang ako ang giluto. Kung magkahoy man gud ko day nga dito ko magluto sa buhan ni Paderlan day kay hasulan ko ba. Kay kapuyan kay ko ana magaling-haling day ba, please lang. Muna kay tapulan man kay ko day, mo nang diri na lang ko nagluto sa akong lutuanan nga hastang gamaya ba. Ay naunsa naman ni day, abi man ako buotan ko ang anak ni Paderlan, tapulan man di ay no. Bitaw ay, pag human ako luto day no, gihukaran ako si Paderlan og kanon day nga hastang daghan na. Unya ni ana pa jud ko sa iya day nga iyang hotdon day kay ako apong butangan og daghan og sabaw ba. Unya Dios mio day, nireklamo si Paderlan sa kuha. Kay lagi daw day dagko daw kuno kay nako pagkaharos ang kamunggay. O di ba day, inaana ka reklamador si Paderlan oy. Kay pati ang kamunggay day naamong na. Munang ni anak ko ni Paderlan day nga ayon na sige reklamo diha, kaon na lang diha kay pati imong bitok da pas mo na. Bitaw oy, nalingaw ra sad kog tan-aw ni Paderlan day ba nga nagkaon bitaw siya. Kay kung makauli man gud isa ka semana diri sa bukid no kay magluto jud ko og sudan. Kay para makakaon jud si Paderlan day pamahaw pa ni udto pa ni hapon ba. Pero pag wala gali ko diri sa bukid day is dili kay na sila kaluto og sudan. Kay dili sad po na sila hilig magluto og sudan tungod sa ilang katapulan ba, ay please lang. Bitaw oy, kani man gud silang Paderlan day no, kahilig kay ni manglaag. Ay kumbaga day ba day, mga laagan kani silang dagko. Mao bitaw nang among balay day no kay wa jud kaila og silhig ba. Og labaw sa tanan day wa jud kaila og map, ay please lang. Marag ang ulod na lang jud siguro mag-adjust ani oy. Ay dada, problema na sa ulo day kumupuyo sila sa mua. Anyway, mo ready to akong share sa inyo no, og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo ay.